Hey guys, good morning. Welcome back again to our Rage Vlog. So, ano yata usab guys sa anong drama na to nga mga kalag nga bunguton. So, dapat gahapon pa na ko na siya ki-edit to pero alas 12 na ko nakatulog guys. Tungod kay nagtan-aw pod ni og horror, ginoo ko. Horror guys. Gidaman-daman na noong ko dugay ko katulog di ahak mato na mali jud nako. Hadlok may kugungo ka man ay pagbot ka na pa bang horror. Nakato siya guys kay daw tampa dito guys kay kanang espiritu ba kumbaga gihalad ang babae then nasa ihagi ko as kuno ilagi kay sa lawas basta makita mo guys horror kadlugan pato naman na magtanaw actually na pa mi sa mga 40 minutes pa ataw pato naman pero grabe naka-thrilling no trailer na jud kay siya guys tanawan nyo guys sa Netflix kay nagtanaw mi sa Netflix ayan na muna guys gipaak ko og something gipaak at ako lamok ay may lamok sa kay gipaak ko og mananap umidaw akong nang Chinese. Anyway, share lang na ako. Hindi pa na ito magamit ang atong V8 tungod kay guba ang atong speaker. So, nakita gito nga na ay pasunog nga pisa which is ang board daw gito tungod kay siguro ang main reason is kanang na overuse. Siguro yung kog ma-overuse guys kay daghan mo gamit diri sa mua, gamit dito hulang mga kay di palabian kay basi namati si kuya ko kasukan may taw magamit magud mi diri ayaw sa atbang pud sila liya then naay kwan siguro gito nga part na pasunog motong nga di na to magamit guys ang atong speaker so di po na to magamit ang atong V8 micro condenser mic kaulit kayo kay nato yung speaker pud guys pero di siya mo gana tungod kay pero kulang ang yang capacity so dapat jud dako kay para mas mo gana siya so that's it. And sa mga gusto po na mamati, sa itong pa-shoutout nyo may stay put. Pero sa mga gusto na mamati sa itong drama, forward the video kung asa nag-start ang itong drama nga guys. Nga, mga kalag na pangutot. So, estimated time, 5 minutes to maximum 9 minutes. Maximum na siya, taas na ka ng 9 ay. Pero kung ito pang palasaan na kung mag-yaw-yaw na dyan ang kadaghanan. Anyway, nag-iban guys sa 15 minutes ko to. Pero sa ko ang case in 5 to 9 minutes siya kay Brag. Sobra na po nakataas ay. Daghan na dyan o mag-comment na mga negative. So, mo to nga 9 minutes na itong pinakataas. Pero ako nag-kuhan nyo na parinawan ninyo guys ang to ang intro. You may forward the video kung asa na nag-start ang itong drama. Nga ungo ka man. Mga kalag nga bunguton. So, forward na lang nyo guys ang video. So, mga 8. Nga na, exact. Naratira kay mga 8 jud ako na jud ang putlo ng atong drama. Okay, pero as of now, magbasa sa tagay sa inyong mga comments. Pero kung gusto na jud ninyo ko nang mamati, forward na lang ninyo. Okay, so the first commenter na atong basahon. Okay, there sa tagay sa messenger. And ako na siyang gisent. Okay, the first commenter, time check muna tayo guys, 8:30, mata ko alas 6. So, 5 hours ra akong tulog guys, no? 5 hours na yun, kay nitawag ang isa. Tawag alas 6. Then, di man jud ta totally nga makatulog jud ding alas 12. Actually, mag-alauna na dahi ko atulog nakatulog. And di man jud ka tulog totally jud ka na makatulog dayon tungod kay nagbata-bata pa man kana or CR man na. So, ang yung time na tulog siguro 4 to 5 hours sa jud okay, yung tugda lang ko niya kung kuan. Pero ni mo pa-make up na ko alauna, mamansir ko kuan na alas 2 or alas 3. Alas 3 ata ako mag-make up. Kaya makeup artist mo po ko diri guys. Sa daw. Katagambay ko na okay. The first commenter na ito basahan si Pugak Boy. So mga new commenters na to. Pugak. Sorry. Okay, so the first commenter na atong basahon ay si Pugak Boy. 3 hours ago. Anyway, kakuya ba si mong name? Manong Pugak Boy man. And gito nag-comment guys sa drama nga, Pamilyang Kalandrakas. Matod pa niya, gihigugma ko ikaw, idol. Saraheyo. Chingu, saraheyo. Saraheyo, chingu. Friend. Ito daw. Magkinorian nata aniron. Okay, next commenter si Sir Janem Oriendo. 10 hours ago guys, gabi pa ni. And gito nag-comment sa may asim pa ako. Okay, sakit itong chan. Thank you so much, ma'am, for today's episode. Keep safe always. God bless. God bless po, Sir Denim.
Next commenter si Ma'am Dads Vasquez, 12 hours ago, and gito nag-comment sa may asim pa ako. Napat yung asim. Dagang salamat Reggie Vlog sa may asim pa ako. Episode 82 to episode 84. God bless us all and more power sa DYHP, RM and Drama Cebu. Eh nga no, ang mga lucky day guys, ang ni asim, ang mabait. Ay, maski pag idara na. Or maski pag uga na na. Napagyapan ni asim mo. Taka. Okay, next commenter si Sir Noel Vitoria and gito nag-comment sa may asim pa ako. Matod niya, thank you so much ma'am. Thank you so much Idol Guapa sa pag-upload ng mga drama. Amping sa kanunay, God bless. Dengan salamat po Sir Noel. Uyuy, nag-like sa iyakin sa kani. Okay, next commenter si Cheryl Adapon and gito nag-comment sa may asim pa ako. Matod niya, unsa mani oy, puro restaurant. Basag sa kuha na ma'am. Sa pa-intro. Again, wala ako nag-force nyo guys na mamati sa itong pa-intro or sa itong mamati sa pa-shoutout. I-forward na lang nyo guys ang video kung asa dyan nag-start ang atong drama. Tungod kay kinahanglan ni guys kay mo ni requirement sa YouTube or manikit ko andyan na nadyo'y pa-intro and pa-outro. Pero wako na mugo sa inyo nga mamati mo sa itong pa-intro pa-outro. Kung kami po'y pa-buton guys. Kapoy na po na mag-intro o pa-outro pero kung may mabuhat, isunod na po mi sa policy no, sa YouTube. So, unta makasabot po mo. Sa mga namati, makasabot dito. Kaya ako mag-explain. Sa mga namati, di yun makasabot yung mga namati. Moto siya guys. Ano kailangan natin pa-intro pa-outro, tungod kay kinahanglanon. Og mo i-policy sa YouTube. So, that's it. Okay, next commenter si Sir Denim Oriendo and gito nag-comment sa bagong drama na to guys nga gugma ni Mama. Matod niya, thanks for today's episode. Keep safe. Keep safe always ma'am and may God bless us all. Thank you po Sir Denim. Okay, next commenter si Bunny Channels and gito nag-comment sa pamilyang Kalandrakas. Matod pa niya, pa-shoutout ko haha na ilingaw ko aning drama ha. You're welcome on Bunny Channels, on sa mana. Bunny Channels, thank you po sa pag-comment. May galaw shoutout to you. Okay guys, and the next commenter si AABB. Ito nag-comment sa bagong bayani. Matod pa niya, hala no, abi ko gumana taas pang pakasal pa sa kali. Taas pa daw. Taas pa kuno sa kali. So, lindot po na guys pang mata ng bagong bayani. Kay mga, kuha na siya guys, ganing mga sender na, no? So, true story ka na. So, pakahatag po din siya, guys, o patulunan sa tuwa. Anyway, ginatadag history, guys. Kaya taas na itong pa-intro. Anya na, guys, ang atong bagong sumpay ni atong drama nga, mga kalag nga bungutoan. Just keep on listening po. Ang ubang nga itong mga commenters, sunod na po na itong basahon sa next drama sa atong pa-intro. Okay, again, keep on listening po. Sa akong dugo. Hoy, Mario! Ambil ka! Ambil! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na to iniron? Asa man na to ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na to ton, ato na to ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kundili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karong mga higalan ni ang sumpay na sugilanon, mga kalag nga bunguton. Nanglan nga ang inyong hisgutan, pulos mga maayo. Paghisgot mo kung unsay inyong matabang na monitonyo nga masulbad ning among kahimtang karon. Oh, come on. Mahibaw-an raon niya na ninyo. Kinahanglan nga musaad jud ka nako, Magda. Oh, come on. Day,
Niya si Magda, gusto siya magkisulti nimo. Unsa may mong istoryahan? Pag-istorya lang ko no, pero ayaw mo pag-away ha. Ni ata aron magiusa nga masulbad na to ang dagong problema na to karon. Oh, come on. Bitaw. Pero ayaw mo kabalakaton. Day, kay kami is Magda, nahusay nami. Nga magtinabangay ta. Aron masulbad yun ni kanang atong problema. Bueno, sige. Gaano na mo din ha. Og pag-istorya lang mo din sa hawanan. Kay mo ato ni sa gawas ni Luis. O sige Magda, pagstorya na mo diya. Kanaton. Tara. Unsa may mong isulti? Ako, di ko na maghiskot sa itong mga away, day. Gusto ko nga magkasinabot kung unsaon na to pagtabang sila si Tonyo ug Luis silang kahimtang. Unsa may mong nahunahunaan? Gusto na ko nga ipatanaw gid sa albularyo, kay nituo ko nga akong bana nasudlan og daot ng espiritu gid. Unsa? Unsa daw tag espiritu gud? Kuan gud, daot ng espiritu. Kay ang kalag sa imong bana misuod man sa lawas sa akong bana. Hoy, pagklaro diha Magda ha. Pag hinihinayan na imong baba ha. Unsa pagtuon mo nito nyo? Panuway nga misud sa lawas imong bana? Basig nalimot ka nga pareha sa silang duha. Pasensya na ka, day. Wa ni nako tuyo ang akong gisulti. Nalimti na lang na ang akong tuyo gid nimo nga makigsulti nimo karon aron masulbad na dayon ning problema ha. Oh, ako hinoon. Dili na ko mooyon anang albularyo. Kay dito na sila gikan. Dito sila gikan ato ginganan og albularyo wik-wik. Pero way nahitabo. Wa sila maayo. Ato na lang ka na silang ipadoktor. Maayo ka na sila doktor? Basin lang ba? Kung matambalan sila pinaagis mga doktor na may mga psychologist, magduol ta na nila. Na, ambot lang. Di ko kasiguro anang imong giingon eh. Pasuwayan lang nato. Tanan nga paagi nga atong mahuna-hunaan, kinahanglan nga atong buhaton para nila. Mamaksin lang gud taday. Oh, kung unsa yung mga posibilidad, wa ko'y supak ka na. Basta kaayuhan lang yun. Suportado na ako nga masulbad na ning problema ha. Ang akong suggestion, ingon inin lang. Si Daday, ato sa among kwarto. Unya si Magda, dito sa Mikas kwarto. Unya kita, ana lang una ta sa wanan. Kay di maging mahimo nga, iipon silang duha kay maglalis magina sila. Oh, come on. Okay, kuha na ton. Wala problema. May sugot naman sa ito si Magda nga mag-ipon ta rin eh. Okay, sulbad ng problema. Ang ato na lang hunaw-naon karon is, nga makakita gyud tag pagi ini. Kung unsaon na to nga maulian na ta sa tong kahimtang. Kay mao magdini nakahansol na to karon. Mao lagi, oh, come on. Sige, pita ko gunaw na, anak. Usaan man saygod nga, mabalda man tayo ng away usahin lang ni Daday ug Magda. Kapag nagsamok-samok na to ron, ang grupo pag yung bilhor. Oh, come on. Di lang na ta magtagad anang ubang problema. Focus kita sa ato ini. Kailangan atong problema ha. Unya na lang uban. Oo, lagi. Oh, come on. Pero, Ton, Unta man? kuhan ba? May baon naman gina sila si Magda ug Daday nga nagkailis ang atong mga kalag. Pwede na siguro, eh. Come on. Ha? Usay pwede. Pwede na siguro ba nga, mo pahungaw na ta sa itong mga asawa kay taod-taod na baya nga wa na ta ka-change oil. Oh, come on. Nabuang na kais. Tuslong buwa ka, tuslong buwa. Wag na. Tuslob na, way buwa, kaya wa magbuwa-buwa. Sa kaseryoso sa atong problema karon, nakahuna-huna pa yung kana. Oh, come on. Kaya nga, nuwaday kam kuno nagparehas na ko. Aw kuan. Wa ko maguna-una pa na karon. Kay lisod diyan nga to kahintang. Oh, come on. Ang ako ba? Kay gimingaw na bayata sa itong mga asawa. O gimingaw na sa sila na to, di ba? Come on. Amawa kini mo is oy. Nakasabot mo kini mo. Pero una-una ako mayo. Ha? Ngilan di paminahon nga. Bubira. Buwa nga gini. Bubira ko sa asawa nga. Imong lawas ang akong gamiton. Unya ikaw sab. Ang akong lawas ang imong gamiton. Oh, come on. Bitaw sad, no? Yaw yes. Dili na ta maguna-una ana. Kay bisag uyunan ti karon sa imong una-una, labing siguro nga atong mga asawa. Di gyud mo sugot. Ha? Mao nga sulbaron mo na rin nato ang atong problema. Un masulbad ganini. Wa na tayo huna-hunaon. Og magpuyo na tang normal og malinawon. Oh, come on. Bueno. Sige. Nakasabot na ko ni Moton. Nahinon ko'y nahuna-hunaan. Unsa man, oh, come on. Na ako'y nadunggan nga. Maing laki nga mananag na. Basig makatabang to nato. Kinsa man, oh, come on. Babae ni siya is.
May naki lang, pero babae ni siya. May laki ba yan? Libog ka na, libog. Tagna rin yung abilidad. Pero di siya mananambal. Mamasi lang sa tainin niya kay atong ipatagna kung ganong nahitabo yun nato. Di ka na peligro ton kung ipatagna na to ang hinungdan sa atong kahintang. Mura man og delikado kay mahibawan unya nga tungod ni sa atong pagpangawat, di ba? Peligro na hinuon nga mahibawan ta sa atong mga sikreto. Di ba ton? Oh, come on. Bitaw no? Sakto po guys, sakto ka. Di na ituod maayo nga ato ipatagna. Ay, ang niya mangud sa akong una-una nga ipatagna na ako kung kinsay nagpadaot na to. Katagaan naman tandaan na. Nagduda ko nga gipadautan ta sa kampo nila ni Bilhor. Come on. Murag sakto po guys. Murag sakto po guys. Murag mao gyud naton. Kinsa pa man day mo padaot na to, di ba? Oh, come on. Pero imposible sa is nga padautan ta nila. Kay bao dahil sila nga kita'y nagbinuang nila. Oh, BSN. Ha? BSN? Oh. BSN? Unsa man na? Bitaw sa no? Oh, come on. Dalawa nga. Bisay! Bisay. Bangag sa ilong nga. Mao bitaw nga nakahuna-huna ako nga ipatagna na ko. Kung kinsa gay nagpadaot ato. Sagol naman ibarang na itabo na to is. Kay mura man tagi paantos ini. Ay, tiiski, tiiski. Ha? Usay tiski. Pinuwang na. Pinuwang nga bitaw. Oh, come on. Pero sagdi lang. Hinuktukan talang ginig mayo is. Kung unsa pa'y nindot ato nga mahuna-hunaan. Padre, Oh, Lourdes. Kumusta na? Nakita na ba ninyo si Ernesto? wa pa kyut padre. Pero doon ako'y laing balita nimo. Unsa man? Matod ni Delia, doon ako no'y nakasulti niya baguhay lang. Kakadto ko nung ginganlan og rakor nga gipusil ni Ernesto. Naayo na ko no, o baguhay nakagawa sa ospital. Pero, unsa man hitabo ka, Lourdes? Duha pa lang gani kaadlaw ang nahitabo. O di ba, matod nila, critical ang kahimtang sa maong biktima. Imposible nga makagawas dayon sa ospital. Na, ambot lang dre, oy. Maomanggit ko no'y balita nga ilang nadungog. Oh, kinsa may nagsulti ni Delia bahin ana? Kaila ko no niya sa ospital, dre. Di ba, dre, mo paabot man sa punta og tabang ngadto ni Blacor. Pero gahapon pa kuno nga na-discharge ang pasyente kay okay na lagi kuno. O murag di katuhoan ang istorya, Lourdes. Mas labing maayo siguro. Ing na si Delia nga magkuyog mo. Susihan ninyo dito sa ospital kung unsa kalihiti mo ka ng balita. Odre, ako kingnon si Delia. Pauban nila ni Norman o Giloy aron doon na mo'y kauban nga mga lalaki. Why doktor nga magkatabang na mo ini? Bisag ka, psychologist pa. Ang bugtong ragyod nga among gilauman nga makakita mi og mga espiritista nga mayong laki. Pero, wa may laing ilado nga mananambal nga nailhan sa tong lungsod to niyo. Kana naman si Inko Wikwik. Oh, come on. Mayo bitaw na si Inkuwikwik. Kaso lang, mismo siya nagduha-duha pagsalig na mo nga mamayo, eh. Unsa man giday pong ning wikwik ninyo? Wala giday puruhan mo nga maayop, ha? Kuan magda. 50-50 ang among kahintang. 100 tanan. 100 tanan. Oh, come on. 50-50 man. Kay gipangayuan man mi niya og baboy nga laki. Unya kinahanglan sab kuno og unom ka kanding. Unya 20 ka bisayang manok. Unom og 20. 6-0. Unom og 20. Mao na. Karon kuno magtawag siya og daghang espiritu nga makatabang kuno namo. Uy, binuang man ato niyo. Binuang jud. Ano gutawng kinahanglan pag 20 ka bisayang manok ug unong ka kanding? Klaro na kay nang tinunto oy. Sagdi lang mga guys. Welcome to my vlog, guys. Ayaw mo ka pala ka, guys. Di na ta mag-iskot at tong Inkuwikwik. Mangita taglain, oh, come on. Na ako lang hunahunaan. Ha? Oo, Ano Man. Kun mahimo, suwaya na to og dangop og pari. Ha? Ha? Pari? Oh, pari. Kanang atong kura paroko diha. Atong suwayan og duol. Basin pa di og makatabang na siya nato. Kay bahin man gud ning espiritu ang inyong problema, good. Basin og makahatag ng pari ag solusyon sa atong problema.
Ko, come on. Tempaw na. Murag lisod na da. Unsa may nagkalisudan na Luis, oy? Juan, kanagong mga pare, sa kong nadunggan, maayo lang na sila sa mga tao nga niyawaan. Kunya maayo, may magnayawaan ni. Dito. Uy. Nganong gitutok magkagmayo na ko magda? Kuan, mao na ako nalibdan ba? Kay kung makadungog man gud dunay laing musod nga espiritu sa atong lawas, ang tawag man gud ana, nayawaan. Oh, come on. Magda. Wa taon may mayawa eh. Oy, ayaw mo pag-una-una nga nayawaan ming duha. Kining nitabo na mo, usa ni katalag sa ong hitabo. Nagkailis ra gyud ning among mga kalag. Wa gyud ni namo tuyo at taon. Oh, come on. Mas maayo gyud nga mudangop ta og pari. Ilabi na nga, ilado kayo ng pari nga usa ka balaan nga pari. Banggay na magugay naman. Kinsa ganito nga datong pare diha, day? Si Padre Simon, hindi man tuod pahinimbaton niya, no? Pero daghan akong nadungog nga kanang pari mutambal po na siyang mga nasudlan og daotang espiritu. Pero di man may mga daotang espiritu. Ay, wa mo ko moingon nga mga daotan mo. Ang akong giingon ba nga si Padre Simon, manambal po na siya. Exorcist na siya. Nabali. Oh, come on. Siya mo ng exorcist, day. Ay, kanang kung muhingilin og mga daotang espiritu sa atong lawas, good. Uy, delikado di ay. Madutlan ka kag hingilin, es? O, depende. Oh, come on. Di naman unta ko kinahanglan hingin lanton. Di lang yung ko kahibaw nga mupahawa ini imong lawas. Nauyon, manggod ka? Nauyon? Sino yan? Sabad ay, uyos mong mata. Oh, come on. Uyos ko taon. Kapati ni mong lawas. Na, ano mo paglalis pa? Sakto si Daday. Mas labing maayo nga magpahiling mo og pari. Nauyon, manggod ka? Nauyon? Sino yan? Sabad ay, uyos mong mata. Oh, come on. Uyos ko taon. Kapati ni mong lawas. Na, ano mo paglalis pa? Sakto si Daday. Mas labing maayo nga magpahiling mo og pari. Unta ba yun na ni Wes? Mayo ka nga magpakonsulta tas pare? Oh, come on. Marag maayo man sad, pero nadlok lang ko anang sugyuta pagkadungog na ko sa pagkadungog na ko anangan sa pare. Ano hatlok magkagpare? Delikado ba yaton? Kay masinog mabuking na hinuntay ni, oh, come on. Nganong mabuking man? O siyempre, pakumpisalon na baya gyud ta na, oh, come on. Mao ba? Mao ba kang mukumpisalis? Nah, wag ko kasuway ana sukat sa kong pagkabata. Nakasimba na ko pero bata pa sa ko kaniadto. Basta kay daghan kong nadunggan nga kutin na ko kung mangumpisal ta. O come on. BSN! Si BSN. Bitaw sabno? Kabas na. Ay, oh, come on. Delikado kung pali gud nga itong duolon. Unyag, kanang pare mo'y makaluwas na to. Ay, kung ina nga, di na to na siya suwayan. Oh, depende, oh, come on. Malo ginaya kung gingon nimo. Suwayan na nato og doon lang pare diha. Kung makauyon ta, magpatambal ta niya. Pero kung di ganit ta kauyon, di sa ta mapatambal. Hitalan taglain. Ay, oh, come on. Bueno, sige. Una na nato na og maayo kung angay bagyod tang mudango po pare. Sige. Pero kinahanglan nga dili na tudugayon ng atong mga desisyon is aron paspas ang atong lihok. Ariglado. Muingon ako ni mo niya kung makahukom na ko. Oh, come on. Daday! Asa man ka? Nanili ko sa karanton nyo. Dali una. Kaya doon na ko importante isulti ni mo. Ay, kariyot. Gamay na lang ni. Ako lang naniniwaso nagsilig din May puntag. Ikaw? Ayaw lang hadok na ko, ma'am. Ako ni. Pero yun di ba, ikaw mo ito napusilan sa akong igagaw? Igagaw din mo si Ernesto. Oo, ako si igagaw. Pero yun ang ako naibawaan nga, critical man ang imong kahimtang. Ayaw lang kay buong, ma'am, kung nga nung wara ko na usa. O may angay kabalakan ako. Mao ba? Salamat na yung taon nga wara ka maunsa, sir. O, ako na lang mga yun imong dispensa sa nahimo sa akong igagaw. Ayaw ka na kung na, ma'am. Ang importante nga okay na ko. O kinuon, tambagin ang imong igagaw kung asa magaling siya karon. Asa siya magtago.
Kinahanglan nga mga siya na ako pasaylo. Ora ka na ako ikinahanglan, ma'am. Mao ba, sir? Sa ato pa, wa mo'y plano nga mukihas ko igagaw? Wa na kamusulanan ang kiyakiha, ma'am. Nag-uusik lang sa oras. O kinsa mo sa buta nga di makapasaylo sa itong isikataw. Parehas sa buta. Bitaw, sir. Salamat kay kayo sa mong pagsabot o kaayo, sir, ha? Wala problema, ma'am. Dili magod kolisyon ka istorya. Day, daya gini mo eh. Hoy, Tunyo. Si Dracor, oh. Nakinamdom ka niya? Tunyo, di ba ikaw mas si Luis? Oy, Brad. Sorry ha, nalipat lang sa daday. Ay, di ay. Abi na kong si Tunyo ang miduol na ko. Sorry. Si Luis man din ni. Hain mo din si Tunyo, Luis. Kuan, nasa sunay. Akong tawgon? Kanang si Tunyo ba imong tuyo, sir? Unta, silang duha yun si Luis. Akong tawgon sa Luis ha. Anak mo sa sun. Pero yun na, Brad. Dili ba nga ikaw man tong gibalita nga... Sir. Alam mo kabalaka. Okay na ko. Tumuyangin kabalaka na ko. Mau ba? Tod. Mahimong sultihan na lang ko nimo kung unsay ibong toyo din eh. Kaya ako lang siyang sultihan unyas, Luis. Tonyo. Ay, kalibo ba yan eh, Kuan, sir. Actually, ato ko sa adlaw po ang takong mani din eh. Kaya magpaybaw ninyo nga si Lord Pilhor, nagdapit ninyo alang sa espesyal nga panihapon. Panihapon? Oo, sir. Panihapon. Gusto ni Lord Pilhor nga napito mo niya. Unsa man day okasyon, Brad? Wala ko, sir. Gidapit lang mo niya kay lahi magunda si Lord Pilhor kung magkauyon sa tao. Gusto na siya nga makiksuon ninyo. Mau ba? Oo, sir. Usa, kung mahimo, ayaw lang ninyong balibari si Lord Pilhor. Kimki! Kimki, usa ba siya? May mo tupay day ka. Kano sa man ko, no? Kung mahimo, karong palihapon, sir. Anto dito sa karaang bahay sa Villadolid. Iskina ba sa Luntabaw? O sa may Luntabaw. Sood lang mo paingon dito. Dalir ka ng tutulon. Ilado man taniya. O kung gusto mo, ipakuha ito mo sa mga sakop yun eh. Kuan, kanang... di lang ko na kumusaan, Brad. Ako nang sasabuton si Luis kung mo yun ba siya. At kayo nung ko sa ibong contact number kay butiks lang niya kunimo. Sige, sir. Niya akong kontak number. O kung mahimo, hatagi lang sab ko sa imong number. Aron ako lang manawag ni mo niya. Sige. Tagaan ka. Padre, Oh, Lourdes. Kumusta na? Padre, kumpirmado. Daghan ang nakasulti na mo dito sa ospital. O doon ako na'y katingalahan nga nahitabo dito. Ha? Unsay katingalahan? Tanto ko nung tingalan og Dracor. Sa dihang giduaw siya ni Bilhor, pagkaugma ko no ana, naayo dayon og nakagawas dayon sa ospital. Ha? Unsa man pagkaunsa, Lourdes? Wa ko masayod, Padre. Pero dunay usa ka nurse nga may sekreto na ko og sulti nga lahi sa uban. Unsa ba iyang gisulti mi? Matod niya, Padre, nga si Dracor kuno, wa gyud kuno tumaunsa. Mao ba, Lourdes? Pero sekreto sa misulti na ko ni Ana, Padre. Pero ang uban dito, mipatuo nga doon na kuno'y usa ka dakong milagro nga nahitabo. Nga kuno si Bilhor, usa ka gamahanan tawana, ug muayo sa mga masakiton. Dili ko motuo ni Ana. O sa baday si mong pagtuo, Padre. Malagnit, nga tinuod tong gisultis nurse, nga misulti nimo sa sekreto. Way milagro nga nahitabo. Og dili tinud-anay nga naigo siya sa pistola. Unsa? O kana, Lourdes. Kinahanglan ipadayon na to ang pagpakisayod kun hay na karon magtago si Ernesto. Kinahanglan nga masayod siya ni Barita. Oh, Padre. Wa mo hunog ang atong mga kaubanan dinhi sa simbahan. Ang tanan nagpakisayod kitre kung hain na karon si Ernesto. Sa ato pa, wa pa'y kasiguruan kung muanhi ba sila karon sa panihapon
Wa pa agawon. Mutik sa kuno sila. Pero naghatag sila numero nako. Ako silang tawagan niya. Boy no, siguro agad nga makatambong sila. O tuod agawon. May nakuha kong bagong impormasyon. Unsa man? Akong nibawan kikanidaday nga si Ernesto iya diya ngigagaw. Kinsang daday? Katubang asawa nito niyo. Mao ba? O agawon. O ako silang gainan agawon. Nga kinahanglan nga mangayo pasaylo si Ernesto drin ako. Hain na ba kadtong iyang igagaw? Wa man sila mahibaw kung asa magtago agawon. Mao ba? Mao pala agawon. Pero agawon, daghan ko gamatikdan karon sa ilang mga lihok. Unsa man? Kuan, kaganiya. Nahibuong ko. Ganong kantong igalan og Luis, gitawag ni Daday og Tunyo. Unsa? Wa ko magsabot agawon. Kay nagkasayop-sayop sila sa ilang sinutihan. O kapra sila nagsininyasay. Mao ba? Basta agawon, lahi ay akong pagduda sa ilang mga lihok. Lahi. Good! Maayo kay misulti ka na ko anak dakor. Kung dili man gani sila mo patalinghog sa itong pagdapit kanila karon, ako mismo mao'y makikhimamat kanila pagbalik. O paminaw dakor, Usap ka na agawon. mandui ang atong mga sakop nga ipadayon nila ang pagpangita ni atong Ernesto. Kay mao katoy usa sa maghatag atong babag sa atong mga tinguha. Matuman agawon. Dako kong uyon nga mudangop kita og pari. O kinahanglan nga dili gyud mo balibad, Luis. Nagsabot namin nito niyo, Ana Magda. Muadto raw niya mi, o come on. Unya, kanas ama mamaadto? O ba sinugma? Magsabot pa mi ko sabo, come on. Kung maadto gani mo, kinahanglan kuyog gyud mi ha. Oh, come on. Ha? Mukuyog yun mo? Oy, kuyog gyud mi. Di mahimo nga di mi muuban ninyo. Kun asa mo, ato sad mi. Di naman siguro kinahanglan Magda. Kamera dito ni Tonyo. Di oh, come on. mahimo. Di mahimo ha. Di gyud pwede. Kinahanglan mo uban gyud mi. Nagsabot kami ni Daday nga muuban gyud mi ninyo. Oh, come on. Di naman siguro kinahanglan Magda. Kamera dito ni Tonyo. Di oh, come on. mahimo. Di mahimo ha. Di gyud pwede. Kinahanglan mo uban gyud mi. Nagsabot kami ni Daday nga muuban gyud mi ninyo. Oh, come on. Nya. Unsa man ugma? Madayon kita katos pare. Oh, come on. Sige, sige, mga tuta. Unsa bang oras sa tamang kadto? Bisag mga alas 9 o alas 10 buntag. Oh, come on. Sige, areglado. Pero, Ton, mukuyog lagi kuno ang atong mga asawa. Okay ra ka na? Oh, come on. Aw. Pakuyo ko lang. O man kaso man. Nya, kinahanglan nga magamping kita ini, ha? Nga di ta maligas og sulti sa tanan ngadto sa pare kay delikado. Oh, come on. Oo. Katong sabot mo tetong sundon. Muadto lang ta dito ug maminaw lang unya ta sa tambag sa pare kung unsa gyud solusyon ining atong kahimtang. Oh, come on. Oo lagi. Unya, lain po ato. Katong nanapit nato upan nihapon. Saman, ato tong sanungon? Oh, come on. Na, ayaw lang ato. Ayaw lang to. Bali-bali to. Uy. Huwag ko'y salig ato nila. Uy, imbi. Ha? Sa imi? Mau bitaw. Oh, come on. Kung manawag ganito, nawako lang niya balibaran. Naman kay gatang nga numero. Tiksin lang daan, nga di kita kay gayon. Sige, sige, sige. Ako rin bahala na. Oh, come on. Agawon, nagpahibaw sila si Tonyo og Luis nga di gyud sila makatambong sa atong pagdapit og panihapon. Mao ba? Oo, agawon. Usa may imo hunahuna karon. Sagdi lang. Dili lang nato sila pugson. Dili mahimong atong dali-dalion kining mga tawhana. Kinahanglan nga mag-amping ta sa atong mga lihok nga dili kita masabtan nila. Kinahanglan nga masuod gid nato sila dakor aron dili nalisod unya ang pagpatug-an kanila.
Sa imong paminaw agawon, sila na yun ka ay nagpinuang sa itong balaang hadis. Dakong posibilidad. Nakana yung mga tawhana, Dakor. Maugyod ang mga tao nga atong gipangita. Kung mao ka na agawon, nga nung di naman lang ako sila dakpon o bukson sa papatukan. Ayaw, ayaw. Sa ako nang gikaingon, nga dili maayo nga ato silang pakitaan og agresibong lihok. Kinahanglan nga masuod giduna nato sila. Tan-awar ba na ako ni alang matuhan agawon? Murag mga matan kayo. Dili magsilbi ang ilang kamataan kung kita na mo lihok, Dakor. Ulya, katong imo plano agawon ay imo tong padayonon nga makikita kanila pagbalik. Ugma, Dakor. Ato silang himamaton pagbalik. Okay. Mas labing maayo agawon. Og mandui ang imong mga tao nga magpabiling alerto sa palibot. Ilabi ni Gyud sa pagpaniid sa mga lihok nila ni Luis og Tonyo. Matuman agawon. Padre, gikasubo ko. Gamay ra gyud kaayo ang nanimba karong adlaw. Oo, Lourdes. Tungod ni sa mga sayop nga balita, nga gipakatap sa kampo ni Pilhor, may tungod ni Ernesto. Gusto gyud sa yawa ang mapukan og mailog niya ang katawhan sa Dios. Mahitabo gyud ka na, Padre. Wa ko masayod, Lourdes. Gitugyan ko na lang sa Dios ang tanan. Ug ang iyang kabubuton mo'y matuman. Nabalaka ang tanan, Padre, nga basin og sa umaabot pang mga adlaw. Di na mo simba ang mga tao sa matuod nga Dios. Dako kining hagit natong tanan din eh. Kinahanglan nga pahugtan og palawman pa nato ang ato pagtuo og paghigugma kanaya. Padre, Oh, Norman, Padre, dunay nangita ni mo. kinsa man? Mga magtiayon man na sila de. Doon na kuno sila importanteng toyo ni mo. Pato as kumbento. Adto ko nila dito makigistorya. O de, akong inglon. Lingkod mo. Ay, salamat, Dre. Salamat, Tre. Mayong buntag, Dre. Mayong buntag sab ninyo. Unsa may akong ikaalagad ninyo? Iha, Tuod ay, Tre. Ako day si Daday. O kini akong bana nga si Tonyo. Si Luis ko day. Oh, diara day si Dre. Diara day kani siya. Ako sad si Magda, Dre. Akong bana si Luis. May buntag, Dre. yun na, naglibog ko. Kinsa to'y imong pangan? Kusito niyo, Dre. O kini si Lois. Aw, mao ba? Unsa may akong ikaalagad ninyo? Mga iho ug iha. Saman, niapel ba mo og mga kalihukan sa mga kulto? Oh, come on. Wasad, Dre. Uy, ang inyong mga kaliwatan, wa ba'y mga tambalan o albularyo? Wasad, Dre. Karon pa ko magkasugat og ingon niini nga hitabo. Kay sagad sa muan hinako, mga taong gipangyawaan. Mabuto na akong giingon nila, Dre, nga basi giyawaan sila o kaha nasudlan ni sila o mga daotang espiritu. Oh, posible ka na. Oh, come on. Ayaw nila tingog mo da. Pero yun na pa. Mangutana ko ninyo, unsa man mo kasiguro nga nagkailis yun ang inyong mga kalag? Mahiyo bang saysayan ko ninyo sa tanan? Tana, Dakor. Mangadto na kita. Ato nang bisitahon sila si Luis ug Tonyo. Agaw, matod sa itong masakop. Nanlakaw ko sila si Luis ug Tonyo, kaupan ng ilang mga asawa. Ha? Di sila baingon. Tuwa ko sila ron sa simbahan. Unsa? Unsa simbahan? Miadto sila ni Simon? Mauni po sa itong masakop, agaw. Oh. Unsa ba di ay ka ng mga tawhana, Dakor? Nagserbisyo ba sila sa simbahan ni Simon? Wa ko makasiguro may tungod niya na butang, agaw. Kung mga sakop man sila ni Simon,
Dako og puruhan nga ang pari gyud mo nagsugo nila aron ipalungkab kining atong Hades. Malagmit agaw. Pero sagdi lang. Maunay angay natong tutukan og mayo. Kinahanglan nga makuha nato ang tanang impormasyon mahitungod ini mga tawhana. Kay nagkakusog ang dako na kong pagduda. Nga sila na yun ang mga tao nga atong gipangita nga nagkawat sa kupa. Unya, unsa man karoy ato buhato agaw. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa ka na agaw. Karon dayon, mandui ang atong mga sakop. Kinahanglan nga malungkab nato ang ilang mga bae ug pangitaon kung hain na tagui ang ilang mga kinawat. Karon dayon agaw. Akong madualag atong mga sakop. Talagsaon kining nahitabo ninyo. Ug sukad masukad. Karon pa ko makasinati og ingon niini. Padre, unsa may among buhaton karon? Oh, come on. Maayo pa ba may dili? Way imposible sa atong Ginoo Tonyo. Luis, mahimo niya ang tanan. Usa ayaw ka mo pagpakawa sa paglaom. Maayo ra ka mo. Wow! Kana rin Wow, oh, come on. kana Dre. Dre, neng, kon ba? Lipay mo kami ang balita rin, no? Kay gusto naming mamayo. Oh, come on. Taas ang proseso ng atong himuon, Luis. Tonyo, kana kung anda mong mutuman sa mga kalagdaan sa sakramento nga gipasukad sa simbahan sa atong Dios. Sado kami ana Dre. Unsa may una namong buhaton? Unsa man, mga binunyaga na ba kamo? Ko, nabunyaga na yung Dre. Ang nagkugos gani nako si Bilyo ug si Nanding. Nga, way hatag-hatag na kong pinaskuhan. Hilom di ato niyo, oy. Ha? Ayoko na nagkapilang way labot. Oh, come on. Ako sa rin, nabunyagan ako rin. Kung diin man kamo nabunyagan, kinahanglan nga makakuha ta og mga kaligunan, mga dokumento nga magpamatuod nga nabunyagan na gyud kamo. Ug ikaduha, nakakumpisal na ba kamo? Ha? Kumpisal? Kumpisal? Oh. Come on. Kinahanglan kayo nga mukumpisal mo sa inyong mga sa kay usa ni sa atong proseso nga himuon aron matambalan mo sa inyong kahimtang karon. Hoy, tupag mo, oy, kung nakakumpisal ba mo uwa? Wa, Padre. Oh, come on. Ngayong pagkadungan. Bueno, unahan ninyo og kuha ang mga dokumentos bunyag aron masiguro nato kung mga binunyagan na bagyud kamo ni Kristo. Oh, come on. Oh, come on! Masa kayo sulod na may tabo, guys, no? On the word na kumpisal, wa jud sila katubag tungod kay wala pa jud sila kakumpisal. And sa ilang abot sa bunyag, question na to pa. So, pero nagkuan na pud guys kay nagka-trailing na pud kay guys ang atong drama nga mga kalagabungoton tungod kay niduol na jud sila guys og padre. So sa kadaghan-daghan na ilang giduulan guys, manguhula, mananabang, mga Bisaya, pero kani guys niduol na jud sila guys og padre tungod kay ang padre pud guys mukuan man po nag mga exorcist man niduol sila gitry nila kay basi dag mao na ang makatabang kanila. So jackpot pud guys na mao pud jud ang kanaganing maayong padre. So syempre mag-start na gud guys ang kanang dakong kaguluhan no kay lagi si Dragor guys, nagpasugo man pag dito guys, nalungkabon nilang balay and pangutaon ang kupa pala. Basin makita na gitua and malagi makita nakabalo ka sa duha, grabe yun na makatago. Labi na pagkwarta ni Siguta. And di po nila pwede to na ipakita guys, kay kato siya gamhanan kitong kupa. And katong walay kalibutan kung sa to ka mahalaga sa ilaha nila Dragor. Ang kwarta wala na nila ginahuna noon ang kwarta makita naman pero katong kupa nag-iisang kupa ra gid guys mo to nga di pangita jud nila Dragor maayo and katong duwa jud kalibutan nga unsa to ka importante wa sila kasay na mo dito gihabol-habol sa mga daotang tao pero speaking of daotang tao labaw pud sila kay sila nagkuha sa maong kupa no. Anyway, nagkalindot na jud guys ang atong part no. So sa laing bahin guys si Ernesto. Gipangita nila sa Ernesto o wa pa gid nila nakitaan. So ang atong pangutana asa kaha ni nagtago si Ernesto.
og sa iya pong inahan barog nga uban pud og tago. So mo na atong atatangan guys, no, daghang gadit mo tana asa si Ernesto og unsay sunod step nila Dragor og katong duha na ng hilabot matambalan na bagayod ni Padre. Og usa pa guys, kanang makit-an ba guys sa kalaban ang kupa tungod kay lungkabon kuno guys. And matud pa nila kung mga lang kuno og sorry si Ernesto, okay na tana pasayloon nila. Tungod kay matud palagi na dili po sila gusto guys na magpasampa pagkaso. Kay kung magpasampa pa sila kaso guys, daghan pa may mga process, daghan pa kayo og makadagdag ra na silang problema sa kalaban. Noon, naulian na magud siya guys, he's totally fine na tungod kay di paayo ni Dragor ay ilang funder. So, muna ito tatangan kayo sa laing sumpay, no? Anyway, bago tayo mag-proceed sa itong reaction video, make sure po guys, labi na sa mga new listeners, newcomers, make sure na nakasubscribe mo sa itong channel para every time na natin upload sa itong YouTube studio, matagaan mo notification na gikan sa amua. So, I have a collaboration with itong variety show. You may just search his channel guys para every time na po siya i-upload sa iyang YouTube studio, YouTube, matagaan po mong notification. And don't forget to hit the bell po din sa ato ang YouTube channel para every time na natin i-upload, matagaan mo notification na gikan sa amua. And sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below para makababasa na to na every time na magpa-intro ta sa itong mga dramas. So, pila ko guys, kay bro, nailiwit lang akong baba. Nag-loading siya guys, katungod kay nag-connect na din siya sa wifi. Okay. So medyo loading na tong wifi kay medyo distansya na siya og kuan na tas kusina gyud. Anyway, gikan po ko ng hinlo sa CR samtang namati guys. And mayra po guys na akong gipangitan ka ng mga kalagabungoton ditong horror. Labi na tong kaman o kagabi jud guys. Dugay jud ko nakatulog kay alas 12 na actually mag-alauna na. Nagtan-aw mo gud kog horror. So sud kayo no, magtan-og horror. Daghan magud mi ato na time. And tamis ako igagaw pikas balay and medyo distansya. So gani gipag uli na ko kay ko nahadlo kay na ko kaug na pa may nag-inom sa gawas. So mo to nga nagdali ra pud ko. And anyway, thank you for the milk tea. Sa pato AG. Ayan, na up to dito sa mga guys. And gitagaan din milk tea. Thank you so much. Di mo to siya milk tea, pero siya iced tea. Iced tea to siya. Di siya milk tea, kaya pearl. Pero if I compare the iced tea and the milk tea, I will choose milk tea because na ay pearl. And doon siya mahurot. Malingaw mo kag inisap-usap. That's it. Share ko lang. So, let's go back on our drama, guys, no? So, we gani guys, kay ilang mga asawa guys, nituo na gud kanila na nagkabaylo jud ilang mga kalag og nitabang na pud kanila. Kay mo nilisod guys na imbes gani na pa sila problema, silang duha magkuan o sila magtiayon tungod kay labi na tong duha ka lalaki nagkapda ko problema tungod kay ilang mga kalag guys nagkabaylo. And we gani pud guys kay ilang mga asawa nakasabot ra pud mo ng almost almost kundi sobra pa bulan na daw guys na wakon sila labti. Gani ang atong isa guys, gusto na magkipagbulag. Wait, then ito. Wait lang guys. Banta guys. Hindi pa ito guys. Okay, samahan niyo pa ako. Kasi may beko ka ng ice. Okay, kikilakan guys. Balik na sa kusina. So, ayan. Nakalimutan ko asa ko na part. Gito ta sa mag-asawa. May gani kay kanaganing sudanan. Ang kato isa kasawa na kuyapan. Pero nakataod-taod guys. Kay gikwento agad na naman niya ilang sikreto. Mo ni nahitabo. Dira ko ni mo gipangasawa. Din ako ni mo gipahuyamad. Mo ni mga at least nakatubag sila, sumoto na nituon jud nilang asawa guys na nagkabaylo sila og kalag. So mo na pangutanan nila kung ano nagkabaylo. And wa pud katubag ang duha tungod kay kumutug-an sila sa kamatuoran guys. Unsa kay reaction silang asawa? Syempre masuko jud o duwa ta kasay basigan nagbulagan pa. Mo na nga ang duha nag-ingon na lang guys na wa sila kasayod kung sinahitabo. Basta na lang nakadamgo sila guys og matong kuan suba na nahimog kalayo. Ya pag mata na nagkabaylo na din sila nagkidlat daw. So mo to siya guys nga mo ilang gikwento pero the truth is nanghilabot sila og butang na dili laha. For sure nangawat sila. So mo to nga di sila katugan sa kamatuoran tungod kay basta ta kasay bulagan sila sa ilang asawa. Mo to nga naghilom-hilom na lang sila guys, nilingon na lang nga. Wa sila kasayod kung ano na itubo na nila. Ilang gilihim kay gusto magud pud sila guys na maangat.
Mo to na mapalit ang mga gusto sila mga asawa. So malagi na daotan po ng gibuhat. No. Siguro if ever na wa to nila gilaptan ng kupa, dili siguro sila kuanan na tong ni Dragor, dili sila kana ganing habol-habulon kay ang kwarta wala naman nila gimain. Ang ilang jud maintain gimain about man jud sa kupa. Kay mo ti pinaka-importante kay ang kupa jud kuno guys, makaayo og sakit. So sa kalaban guys sila Dragor wa na nila gimain ang money. They're minding about the kupa. Kay mo na ang pinaka-importante sa ilaha. So kung siguro sa katunduha wala to nila hilapti tong kupa, siguro dili maghabol ang kalaban. Pero tungod kay nasa ilahang kupa, mo to na ang kalaban, sige jud hapol nila. Diba? So nga naka-powerful ang kupa guys. Powerful good kay asan ka na makaayo og sakit katugay si katong kuan ni Dragor. Si Dragor ba to na pusilan inaulian. So man nga nakagamahan ang kupa. Nya what if na napas ilang kupa basid good mo hami-hami na ni. Shami wa. Amigo Gonzalan. Okay guys, daghang salamat sa mga namati niya atong drama nga mga kalag nga bungutom. So sunod po di kayo guys. After this drama mo sulod ang atong mga pipila ka mga dramas. So nya na pud na. Kaya upload sa nato ni. Okay, so make sure po na naka-subscribe mo and sa mga gusto magpa-shoutout, comment below para ato na mabasa inig intro sa atong mga dramas. So as of now, there's a takoto. Goodbye po and God bless.